Okay, that's sleeping dinosaur. Tanawa sa kilid no, oh, di ba? Oh, dagat na, bangin. Gamay siti no. Kanti. Ay, gamabigot mo. Ay, ala. Di awa no isa ra man ka. One way. Kalangot. Hadlok. Nya, kinsa mo bugsay? Ikaw eh. Kaway dira no. Hadlok ba? Wala ni driver. Welcome Davao Oriental President Diosdado P. Macapagal. Manglaag na punta din sa Davao Oriental. Ay, wow! Sino na chicks? No. Ambot yun. Ay, anak sa kuwan mo. Sige, pero nyo, bagus. Go na ta? Ha? Ano? Wala, kami lang. Bali nung taba. Isa man. Nana yung sikwa. Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel! Ang Dude Store ta! Karon sabay ta! Malagaw ta! Adto sa Sleeping Dinosaurs! Sabay ta! Pinilang! Sa Dude Store ta! Sabay pa diri si Naya! And Inog! Yeah, G-Boy! And ang atong senior citizen! May kaway-kaway naman! A few moments later. Hello mga dudes, the sleeping dinosaur. Diha ta adtuon nato na dira ha. Adtuon nato diha mismo sa kanang center. Okay, that's sleeping dinosaur. Mga dudes diri ta agi ha, padulong ta sa sleeping dinosaur diri ulan-ulan pa. Sa may Okay, here we go. Nan. Ito ang sleeping dinosaur. Muna mong adto no. Kana. Oh, Kana. ganad ko. Musalom ra belum ra musalom. Sa magabot ka daw, why man ano? Why po tatulay maagyan man na? Ano? Subay naman takili sa bukid. Kunya obras ka daw sa tunga. Bukid naman na. Subay naman sa bukid. Yan, makabot dito. Sakay pambot. Dili. Isa kay sa pambot na yan sa Kenan. Hindi. Lang yapon. Tod. Rayo pa na eh. Yan, babaktas ka masaka dito sa tulog-tod ka dinosaur. Hindi makamatapod. Thank you. Sige, Turog mo. Dako misis ikaw na si aga. Si Paga. Okay, dalom. Arap road sa Tubangan. Tubangan. Long. Pag-abot na naman ng buntod pa dyan atong sakaan. Hindi lang, ingani lang. Padulog ta na makayar maka. Sige guys, tanawan na to di mga dudes kung kayang-kaya ba ni. Patong ason. Tanawa sa kilid no, oh, di ba? Oh, dagat na, bangin. Gamay siti no. Ligid. Gamay kayong dalan. Nya bangin na dayon. Awa dira na ko ay video ra gud na ko tanawa di agian oh. Unan. Nami kantil. Ay gamabigot mo. Danguga din. Grabe ang bonggo tungas. Uy, hala. Gawin na. Oh. Pangoy. Hala. Yawa na isa raman ka. One way. Kalangot. Hadlok. Dagat alam ni itlog ko. Hala. Buti pang. Hadlok ka eh. A few moments later. Hello mga dudes, karon diri ra atong sakyanan kay di ta kasaka dito perti kaayo ka danlog. So diri na ta babaktas lang ta padulong sa ato ang area. Wow. Mangbaktas, magano daw mi magbangka daw. Ulan-ulan diri danlog ang dalan. Mag-asa ta. Diri na ta sa sleeping dinosaur. Kay wala mi katungas magbangka na lang daw mi padulong sa. Dong asa kay tatong area dong? Ikaw daw magbangka dong? Nga dudes karon
magbangka daw minya, wa mi kabalog kinsay mo bugsay. Nok no. Ako bugsay. Ikaw bugsay Ako no. bugsay. Do nami siya ba? Oh, dara ang bangka. Ito natulog ng dinosaur. Nakatulog pang dinosaur kay larga ta. Manglimas man di ay tani masudlan ug kuan. Pila ka buok masulod anak dong? 4. Unsa na no? Crabs. Ano mga crabs? Ano no? Ano? Guys. Ano miya ano eh? Damit ng crabs. Ano crabs boy? Lako? Wala ka na. Unsa na no? Bao? Di crab eh. Hadlok man. Crab. Hey! Patay na. Ungo. Ay, may mga isda. May mga pasit boy. Ara sir. Ara sir pasit sir. Wow. Ara nako nako dang isda nako. Dong, unsa ni diri? Baligyan ni dong? Ah, dito sa to ah? Oo. Oh. Allah. Kalami. Unsa rami angi? Pagsudan ra gid no? Ala, Mudo ni dabis sa dagat no? dagat sir mga kay. Di na mga bilang sudan ba. Ay gagaw si agaw nimo si ngalan. Dito kani. Sige, luloy tawag na kasi mo no. Sige, welcome sa akong vlog. Na naka-artista na ka. Mo yun yung prepare para sa mo, gibaligyan din mo para sa inyo ha. Ipaka. Oh. Kani. Kala. Oh. Oh, isa ka balde oh libre. Oh my god. Pinubring. Ah, sa pinubri. Pinubri pa dyan daw. Ano ginaaway niyo? Kasi mo nung sa batik mo gani mo. Ah, sa... Diba, yehe, diri daw kadapit. Nya kinsa mo bugsay. Ikaw eh. Ikaw mabugsay po eh. Ikaw kay mo. Pagkuya na eh. Ah, tara mga malam. Ano mo drive ani? Si Dodong gani daw. Sige po, bugsay, Jepoy. Go. Hala, dara. No? Kaway, dara, no? Hadlok ba? Wala ni driver. Wapay driver kita na may drive. Oh, dito na may sa likod mo. Adto, likod. Pungko boy. Oh, si larga na. Dami ayan, diin. Ay, kani fish cage. Ay, asa mo adto? Isa mga isda. Kana mga isda sa bato? Mga kuan lang isda no. Ay. Salami ang squido. Kalami, no, lang diya po no. Sabi kung kuan ba limang mo. Oh, alimangon no. Asa man ni sila mangisda? Hoy, ah. Asa man na madulog? Hoy, dirita manto. Bali yan. Mga isda ba? Ano niyo dadon ng mga tiguang dong? Dia dito. Patras. Hindi na pakuan. Mga dots mo na ni ang sleeping dinosaur nga makita na to sa mati. Nga diri nami. Kani atras ang tiradas. Isa ang driver. Kaya di pa kabalo. O di na kabalo muliko ba? Ano kung dito siguro? Kabig ba? Padulog to! O dara. Liko na siya gamay. O, ano po na, balik na to sangko na to sa buhay na karoon. Balik na nagro. Balik. Balik dito padulo. Oh, wala padulong dong diri tanto. Di balik. Di balik. Bangga ang drone.
Naog yung manaro. Balik na. Daranda na nag-assist. Ulan-ulan diri mga dos. Lingaw diri sa Sleeping Dinosaur. Importante, tabunan lang ang hubon. Yee! Bugsay, bugsay, kiling-kiling jutay, bugsay. Yee! Dire karga na mo ang isa ka balde nga sudan karon nga mga lagot mon sa dagat. Okay, naami pusit. Ay oo, kana no ko, di ba? Crabs to. Cute! Wow. Libre lang taon. Kana na pusit no, kana pusit. Ay lambay na, ay kaya to lambay to kani. O lambay oh. Kasi lang kilo diri ko magpalit. 240 mo. Nay mga kuan ani, nay mga baligya ani ugma. Hindi mamalit ta. Kanang dako nok ko ano. Nokos. Ay isda na. Kuan. Ito man yung taasog sungo. Isda nga taas og sumanok. Asa man? Pero. Adi makuha. Ah, sili. Sili ka sili sa dagat. Wow. Lansa na. Ako ni ganun. Ang pusit sa lata. Ah, dara. Alam, may kantahan diri. Ih, abot kami dunggo na, naog na ta. Oh, naay sundo. Okay. Abot na mi. Di man mi kasaka. Hadlok man kayo. Dudu mas yan na ito balik. Di maabot. Dura. Ah, imbis pa ito diri nag ano na pabalik na. Ay! Abot ng mga tiguang mga malam. Kabalas dito, ani balik. Alexander, kakalilitay. Ha? Ay, di kay papa nimo. Sino papa mo? Oh, si Papa Aljon, dali diri. Kay Papa Aljon. Kahit Papa Aljon. Yay, wala si papa nimo. Mama Jian. Mama Jian, wala pa si wala si Jian. Wala. Ah, Bantay bata. banteg bata. Diri na kita. Isa ka bal. Hala, isa ka balde, isa ka pelanggan. Uy, la, dagko lagi ni gaina kay. Lambay kasili. Og kaning tanan libre. Wow. Hala, basta may aw. Bulinaw nasagol kay hindi na mo nakuha kay napilit na pressure. Ano ka dako? Ah, Pressure kaya mo tibaw pa nga tawa na kanina mo gunatot. Kanina man ang buntag. Kami ani no. agay nang buntag ikuha. Kami ni sog pa ba? Dami. Yan ang ginakara sa inyo ginangari mo. Ah. Ganda ko na sa kung mga si Loloy. Magpapalit trapal. Ah. Tata, ara gali kata. Nakita. Wow. Nakita tata. Oh. Oh, you know? Masa ning bulan-bulan. Ah, bulan-bulan. Bulan. Bulan-bulan na ay araw-araw niya. Buko na, buko. Nali. Ay, kani. Wala ka Oh. na uban. Nali na. Mamiss mood ni mo. Ah. Okay. Uy. Happy birthday na ni. Shout out to Ping, taga ano? Taga Pamakaon. Shout out. Unsa pa di Mer lutoan na ni Mer? Daan mo. Bukas na ng umaga. Aw. Wow. Iplastan lang di mo daan. Basta lang daan. Paturuin lang. Oh. Yung iba dyan, maganda lang kung hapunan natin. Panghapunan na, panggabiin na yung kakainin. Mali ko eh, saan dyan? Grabe, di ba na yun? Kasi sobrang lisod-lisod. Biglang Kumukulba nga eh. Lumalabyog yung lumot. katindi, kumubon siya sa kiki. Kam. Sa pangalan ano ito? Isa ngay anan. Kuan, daang sinaya pa man ko ta sa man ni tindi niya. Alay. Napakaring kadayan isda. Tagay ka na yan. Pangalan? Uy. Bagis man da. Bagis lagi da raon.
Ari Wala, ano lima tin mo. bagi sir. Mo dito may dahan. Bagi. Oh, may bagis. Nila bagis. Kani yang bagis. Bagis bito, Oh, Deb. kuan man ni nang tingnan ni. Pakol hindi. Pakol. Ay, pakul. Diri daw neto Janet. Kani kanang Bangus ay kanang karpa. Little bangus. Little bangus. Tamis ka ng pero lang ganit siya bing. Ano na? Wow. Is for dili pud sa bawon pod. For subarang gid na siya. Pagbarang A few moments later. Mo ni hapon na kita. Ano among nga pa ni hapon ba nami sa bawta no? Namit gid sir. Nami. wow. Iskit. Oo. Kolbe. Sige po tayo ko po. Sabaw. Bili po boy. Sabaw, unod. Sabaw may sinugbang isda. Sa nano pili ka lang. Wow. Sabaw, unod, Dol. Nami kang isda o sagbaw. Lingkod dapat isda. Lingkod dapat sa bye-bye. Namit. Wala. Ito man eh. Paog, kalami sa ilahang ko ano. Sabaw. Kani kay. Imo na eh. Pili ta pili. Libre ni libre. Ang nakalami ani kay libre pa jud. Kasuhaw. Dinner time. Ay, uy. Hala. Ayaw eh, buhi. Namit no, namit sabaw na ba? Tamis, namit. Marimis ko mo. Marimis. Wow. Kaya wala ka ani ay. Hindi ko maulaw ani. Dagang tayo kong Alam Doy, salamat sa imuhang kuana. Sa isa ka hiwag isa ka buok isda. wow. Talagsara ni diri, talagsara. Dia dapit ano gi kagubdan nyo di. May gani way na akong giubos kay na ba ari pagali ka mo din. Nagabantay lang gali ka mo patay gip. Din may pintura. Oh, may pintura na yan. Ay oo. May pintura. Pintura. Hello. Ano daya ano dang kinilang? Wow. Arsi? Hindi anay ko. Pepsi ginainom ko. Meanwhile. Shoutout tayo sa mga pamilya, si Kuya, family, Manang family, sa mga amigo, mga baliw player. Shoutout tayo sa inyo. Okay. Mga dudes, good night everyone. Sleep na ta and mamata taugma sa'yo. See you tomorrow.